but we will know about him. God know all what happened. Self-righteousness ato imong sa palingon without Christ. Tungod kay nahigugma ta sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Diyos naman. Mayong buntag, mayong udto, mayong hapon o mayong gabi sa tanan natong mga viewers niining kabuntagon, mga kaigsunan ato ano sa sumpayan ng ato ang pagtuon igsuon pinaagi at tima sa pagpili, no? Ang pagpili sa bintaha. Ang ato karon igsuon mao ang kapitong nga bahin nga ato kini giuluhan mga kaigsunan o ang misyon sa ato nga iglesia. Na unsa man ang misyon igsuon sa ato nga iglesia, so mao ni karon atong tun-an mga igsunan, sabta nato unsa ang imong katuyuan nganong naa kadiya karon nga nag-alagad sa Ginoo, nagsimba sa Ginoo ug unsa ang atong tahas sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Apan sa dipatay balay mga igsunan, sumalas tong andan mag-ampo na ta. Dios nga balaan ning angkat na o Dios nagapangayo kami sa imong langitnong kaalam aron kami maghangop sa imong pulong ug among masabtan ug amo kay mapikat sa among kinabuhi. Salamat nga ikaw magatubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. So ato karon lang mga kaigsunan kung unsa gyud ang atong tulmanon. Ang ato nga matun-an igsuon una nga punto mga kaigsunan mao ang atong pagkahimong kahayag niini nga kalibutan. Ikaduha igsuon ang atong pagka-saksi mahitungod kang Ginoong Hesus. Kung ikatulo mga igsunan mo ang atong paghimog tinun-an ngadto sa tibuok kalibutan. O ang ikaupat nga bahin mo ang ato nga pagmensahe sa mga balita ngadto sa tanang kanasuran sa tanang mga tawo nga nakinahanglan sa kaluwasan. Mauni ang misyon igsuon sa ato nga iglesia ngano nga gitugot sa Ginoo nga matukod kini mga kaigsunan. Ug ato nga sugdan mga igsuon sa unang punto, no? Kita pinadala ni Jesus mga igsunan sa Juan 20:21 paingon sa 22 nagaingon, sa pagpanghimatuod sa tubangan sa mga Hudiyo o sa mga Kristiyanon mahitungod sa paghinulsol ngadto sa Dios o sa pagtuo kang Hesukristo nga atong Ginoo. O karon tan-awa ini inagda sa espiritu ako nagapadulong na sa Jerusalem sa walay pagpanghibalo unsay mahitabo kanako didto. So ato makita din mga igsunan nga sa diing gisaysay ni Jesus, no? Ingon pa diha, si Jesus nagpadala sa iglesia ngadto sa kalibutan aron sa pagpantala sa mensahe sa kaluwasan. Sa mga siya gipadala sa amahan aron sa pagluwas sa kalibutan, busa ang taha sa iglesia ginapasikaran sa otoridad ni Jesus. Gihuyop ni Jesus ang balaang espiritu ngadto sa mga tinun-an sa pag-andam kanila alang sa dako nga misyon. Mauna nakita karon mga igsunan nga usa-usab nga tinun-an ni Ginoong Hesus tungod kay wa man nasulti ang Ginoo nga go to the world and make members of the church, but go to the world and make disciples of all nations. Buti pasabot mga higala o mga igsuon nga kita karon nga sumusunod ni Kristo, usa kita igsuon nga matawag nga disipulo. Maunang usa kita igsuon nga mudala usab sa mensahe ngadto sa mga tawo nga kinahanglan gyud sa kaluwasan. Busa kita, apil ta ni ana igsuon nga paghuyop sa Ginoo sa balang espiritu nganhi sa matag usa kanato or sa matag usa nga nahimo nga disipulo ni Ginoong Hesus. So, mao nga ato usab tandon mga kaigsuonan nga apil ta ni ini nga misyon mga igsoon. Ang matag magtotoo gipadala sa pagmantala sa may balita pinaagi sa otoridad ni Hesus. Kita magdawat sa gininhawa sa balang espiritu kansa nagaandam kanato sa pagtuman ni ini nga tahas. Unang atong tunaan mga igsunan nga mahimo tang usa ka kahayag gani mauna ang gisaysay igsuon ni Ginoong Hesus sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 14 paingon 16. Atong basahon. Kamo mao ang kahayag alang sa kalibutan, ang syudad nga mahimutang sa ibabaw sa bungtod dili gayod may salipdan. Ang mga tao dili usab magdagkot og suga aron ibutang kini ilalom sa gantangan kundi ibabaw sa tungtunganan. O kini mag-iwag kanilang tanan nga anaa sa sulod sa balay. Pasigaan ninyo ang inyong kahayag sa tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong maayong buhat o daygon nila ang inyong amahan nga naa sa langit. Mauna ang gisaysay mga kaigsunan sa atong buhi nga Dios sa diha na naa pa sa kalibutan tungod kay gusto kini igsuon kita mahimo nga iwag kahayag diini nga kalibutan. Gani kaniadto mga igsuon kanamo nga naa sa bukid ng puyo naa man may mga sulo.
ang among sulod igsoon amo nang ginagamit gyud aron iiwag sa dalan. Ang among sulod gani ginatusulo pa na sa gas. Unya kung wa na gani sulod mga igsoon ang among dalan pertigyong ngit kita. So niining kalibutan usab nga mangit-ngit gikinahanglan ang kahayag igsoon. Ug ikaw, ako, kitang tanan nga sumusunod ni Kristo, giawhag kita niya mga igsunan nga mahimong kahayag niini nga kalibutan. So unsay buti pasabot sa gitawag nga mahimong kahayag sa kalibutan aniya igsoon. Si Jesus mao ang matuod nga kahayag nga nagpadan-ag sa matag tawo nga makita nato sa Juan 1 bersikulo 9. Okay, kita magpakita sa kahayag nga nagikan kay Jesus. Ang uban makita niya na ang kahayag pinaagi sa atong mga maayong buhat kansa maoy sa putanan sa usa ka batasan nga naumol diha sa Dios noon nga batasan nga naa sa Episodos 10. Sa dihang nagasidlak si Jesus pinaagi kanato kana nga mga buhat magahimo sa katawhan nga magahimaya sa Dios. So tindog sidlak kay ang imong kahayag niabot na ug ang himaya ni Jehova misubang sa ibabaw nimo. Isaiah chapter 60 verse 1. So mauna ang awhag kanunay sa Dios sa matag usa kanato mga kaigsunan nga unta kita nga mga nag-claim nga mga Christians mamahimo kita igsoon nga kahayag ngadto sa tibuok kalibutan sa tanang mga tawo nga naglantaw kanimo kanako aron nga sila usab mananagan sa kahayag or sa kaluwasan igsoon nga tanyag sa Ginoo sa tanang tao sa kalibutan. Ikaduha igsoon kita mamahimong saksi tungod kay ang mga katawhan sa Ginoo mao man ang ipakitaan igsoon sa ihang pagka-Dios ug gani kita nga mga nisulod na kang Kristo ato igsoon masinati sa atong kinabuhi nga tinuod gyud igsoon si Kristo sa atong kinabuhi busa kita nga nakasaksi kita igsoon mamahimo nga mga witness ni Ginoong Hesus. Atong basahon sa buhat uno uso sa Gingon. Gingon diha, apan kamo magadawat hinuon o gahom diha sa kakonsaran na kamo sa Espiritu Santo o kamo mauon ni ang akong mga saksi sa Jerusalem o sa tibuok Judea o sa Samaria o hangtod sa kinatumyan sa yuta. So niini nga punto mga igsunan, ang gusto sa Ginoo nga kita mamahimong igsoon nga saksi dili lamang sa atong panimalay kundi apil na sa atong silingan sa uban pang dapit ug sa tibuok kalibutan kundi inta madala sa atong kinabuhi sa atong pagkinabuhi ning kalibutan. Mga igsoon higala di man igsoon once nga ikaw usa ka Kristiyano nga nagtuo kang Kristo ipakita igsoon nga ikaw witness gyud nga ikaw nakaila ni Kristo. Anyway, at tinuod igsoon nga nakaila lahi ang nakaila ug nakadungog kang Kristo. Ang nakadungog mo na sila gitawag nga nag-claim nga Christian pero ang binuhatan dili makita ang Kristiyano binuhatan apan ang nakaila mauna sila mga kaigsunan ang nagbuhat og Kristohanon nga pagbuhat buti pasabot kana yung uyon sa batasan ni Ginoong Hesus. Now, natin makita igsuon nga tulo ka mga butang nga ato nga isumpay, no? Sumala sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 46 paingon sa 48 no sa unsa kita nga mga saksi o kang kinsa kita nga mga saksi. Okay, una igsoon kita mga saksi ngadto sa kamatayon o pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Kaysa diha igsoon na kita mingdawat sa pagkristiyanismo mingtuo kita makaigsunan nga si Kristo namatay ug nabanhaw gani atong gidawat na makaigsunan pinaagi sa pagsunod sa sumbanan nga gihimo ni Ginoong Jesucristo nga mao ang simbolo nga bautismo, simbolo sa kamatayon unya nabanhaw sa atong paghawa sa tubig. Unya ikaduha igsoon, sa unsa kita nga nasaksi, kita nagapanghimatuod sa paghinulsol o sa kapasayloan sa atong mga sala. Now, sa ato igsoon usab nga pagpahinlo nga na sa tubigon nga lubnganan, once nga mubangon ka igsoon ng tubig, nahinluan na ang imo igsoon nga kasalanan o napasaylo na ang imong kalapasan. Ikatulo mga igsunan, sa unsa kita nahimo nga saksi, kita nagapahimatuod at tubangan sa kanasuran. So mayong tagkanasuran mga igsunan bisan asang napita dili lamang dinhi sa atong lugar sa Cagayan de Oro, dili lamang sa Bukidnon, dili lamang sa Mindanao, dili lamang sa Pilipinas kung apan kundi napita kita igsuon moabot sa ato nga kinabuhi ning kalibutan. Unta ato nga kanunay tamdon igsuon nga ikaw usa ka kahayag, usa ka ehemplo, usa ka saksi sa Ginoo aron sila nga mga tawo nga nagkinahanglan sa kaluwasan makailagyod kang Ginoong Hesukristo. Okay?
Ang atong pagmamatuod ginapasikaran sa atong kagalingon nga kasinatian uban kang Hesukristo. Apan walay gahom ni ana kung wala ang balaan nga espiritu manhi sa atong kinabuhi. Busa ato gyud kanunay pangayoon makigsunan ang giya sa balang espiritu kay kun ato lamang gulingon igsuon no sumala sa ingon sa Biblia nga ang ato igsuon nga feeling, ang ato nga feeling so deceitful kayo atong heart mga igsunan deceitful sab kayo. Siya nga nagtabang kanato sa pagpanaksi ug siya usab nagausab ni atong mga nagdawat sa atong pagpanghimatuod. So muna itong kinahanglan igsoon. Anita padayon sa ikatulong bahin. Paghimog mga tinunan. Kay Mateo 28:19 paingon sa 20 mauni ang great commission mga igsoon sa Ginoo. Akong basahon, busa panglakaw kamo o himuan ninyo mga tinunan ang tanang kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Tudluin ninyo sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Hinumdumi ninyo nga kauban ninyo ako kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. So mauni ang saan sa Ginoo mga igsoon nga kanimo ug kanako nga motabang ta sa pagsangyaw sa mensahe sa tibuok kalibutan ato igsoon nga mabati ang saan sa Ginoo nga ang Dios magauban kanato bisan usahay gaan ta mga igsoon sa ato ang pagmensahe bisan usahay ang iran ng igsoon sa mga tao sa atong pagmensahe. No? We do not care. Ang ato lamang igsoon, di man ta mo-converter. Ang ato lamang ang pagsagwag sa mensahe ngadto sa mga tao sa tibuok kalibutan. Ayaw problema igsoon nga kana sila dili mo-converter sa imong wali kay ang mo-converter dili man kita. Ang balaan naman nga ang balaan espiritu mo paturok ni ana sa ilang kasi-kasi. Busa ginahatag ni Jesus sa tanan niyang gahom kanato aron kita magkakabot ni adto nga mga kalabuton. Siya nagsaad nga siya kanunay makikuban nganhi gyud sa matag usa kanato. Si Jesus nagsambit og tulong ka mga binuhatan nga angay natong paghimuon sa paghimog mga tinun-an. Una, paglakaw bisan diin sa pag-adto sa matag usa. So naatay gitawag igsoon nga kanang personal evangelism nimo no. Nga mo adto ka igsoon usahay atong house to house o kung dili ba imantuman nimo unsa pamaagi nga imo siyang masangyawan sa maing balita. Mauna ang kadaghanan sa mga estratehiya mga igsunan ilabi na kung nakay concern sa imong usa ka higala or bilong ba sa imong pamilya. So atong i-personal gina mga igsunan. Ikaduha, pagtudlo kung unsa ang gitudlo ni Ginoong Hesus. No unsa may gitudlo ni Ginoong Hesus kanang tanan nga pagtulunan mga igsunan nga gibilin sa Biblia ato na nga itudlo ngadto sa ilaha kay mo man pagtulunan ni Ginoong Hesus. Ikatulo, pagpamautismo ni atong magadawat ni Hesus ingon nga ilang manuluwas ug ang mas sinugtanon sa pagtuman sa tanan niyang gisugo. So sa mga tao igsuon nga makasabot sa mga pagtulunan nga hanay igsuon diha sa Biblia kung ang tao mo dawat unya gusto gyud siya mo pabautismo why not mga igsunan tungod kana siya ang balaang espiritu nga nagtawag no ato na siya nga tugutan igsuon nga atong bautismo tungod kay maabot ang panahon igsuon kung di ta mo sugot ato nang did-an unya kanas ng mga tawhan na paningon unya na ang ilang kalag ngani sa tuwa. So kung naay tawo nga nakasabot sa doktrina sa Ginoo sa pagtulunan sa Ginoo o ni Ginoong Hesukristo no di nato did-an makigsunan wala may usa ka tawo igsuon nga midawat kay Kristo unya perpekto na gid siya makigsunan. Anyway sa atong pagdawat sa Ginoo kanunay pamantag ginapag-us sa Ginoo. Mauna nga para sa kuha igsuon bintaha kaayo kung muduol ka una sa Ginoo mudawat sa santos nga bautismo tungod kay magpatabang ta igsuon sa balaan nga espiritu nung niadang panahon na sa imong pagsurrender sa imong kinabuhi kang Kristo bisan dili pa tanan nimo igsuon perfectly imong matuman kana nga balaod pero imo nang nasabtan ug gusto nimo tumanon why not nga imong sundon igsuon ang sumbanan nga gibilin ni Kristo nga mao ang pumol sa imong tibuok lawas ngadto sa tubigon nga lugmanan unya sa imong pagbangon mabag-o ka magpatabang ta sa balaan nga espiritu. Katapusan igsoon mao ang ato nga pagwali no katapusan misyon sa iglesia pagwali sa mensahe ngadto sa tanang kanasuran. Kay giingon diha igsoon sa Marcos 16 bersikulo 15 paingon sa 16 nga nag-ingon ug siya miingon kanila panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Ang mutuo og magpabautismo maluwas
apan ang dili mo tuo pagahukman sa silot. So mao kinaigsoon nga importante kaayo mga kaigsuonan nga aton gidawaton ang gitawag nato nga bautismo o kun bunyag igsuon nga kadtong nauyon yun sa Biblia, no? Nga gihimo ni Ginoong Jesucristo tungod kay mao man gito usubanan. Unya ang requirements mutuo magpabautismo maluwas. Niya kung ingon tay gisuon nga mutuo lang kun itong bautismo, di na pwede. O kung ingon ko nga mapabautismo lang kun itong mutuo, di po na pwede. Kay mao man na sa igsuon ang requirements magsunan mag-uban gina silang duha, mutuo o mapabautismo maluwas. Okay, mutuo nga mauna ang gisunod ni Kristo, mauna ang pagtulungan ni Kristo, unya imong sundon, mauna ang ato igsuon nga tulumanon. Unya unsa pagingon, ang punuang buhat o katuyuan sa iglesia mao ang pagwali sa mga balita ngadto sa matag usa. Ang adlaw sa katapusan moabot ug ang mga buhat matapos na. Ang kaluwasan sa katawhan magadipindar ni ana nga buhat apan dili ang tanan nga nagabati or nakabati mamaluwas. Kadto lamang ang nagadawat ni Hesus ingon nga ilang maluluwas ang maluwas. Apan unsaon Manila pagdawat ni Hesus kun walay magmantala sa iyang ngalan? Mauna ang dakong pangutanan makaigsunan. Unsaon sa mga tawo nga maluwas kung wala sila kabati kung kinsa si Kristo nga atong gituohan, no? Ezekiel 3:18 nagaingon, sa diha na ako moingon sa taong dautan, sa pagkamatuod ikaw mamatay, ug ikaw wala maghatag kaniya sa pagpasidaan, ni magsulti sa pagbadlo sa dautan gikan sa mangilad niyang dalan, aron sa pagluwas sa iyang kinabuhi. Ang maong tao nga dautan mamatay sa iyang kasalanan, apan ang iyang dugo pagapanilmon ko diha sa imong kamot. Mauna ang kadelikado igsuon niini nga atong kahimtang karon tungod kay kita nga mga nag-claim nga Christians, once nga naa kay higala, no, igsuon parente nga wala nimo mensahe mga igsuon pinaagi sa ato ang misyon sa pagkahimo nga kahayag, sa ato nga pagkasaksi, sa ato nga pagwali, mauna igsuon diha panilmon sa Ginoo pag-abot niya. Kay mo reklamo man tong imong pamilya o imong amigo nga wa man ko mensahe Ginoo, wa man ko kailan nimo tungod kay wa man nila gipadila sa mua. So niini nga punto makisunan ang atong nga misyon akong balikon nga atong ipaila si Kristo sa matag tawo nga atong mahimamat sa atong kinabuhi, especially sa sulod sa atong panimalay mga igsoon. I hope and pray makaisunan nga kitang tanan ang atong pamilya, parente, atong nang maminsahian, no? Unya kitang tanan magkitanay unya sa langit ng pulianan nga dili ta mapanilngan sa dugo sa to ang igsuon, amigo, higala, parente, silingan, tanan igsuon ato na silang mahimamat unya or ugma damlag sa langit ng pulianan. Daghang salamat ug ang Dios magapanlangin tanan. But we will know about him. God know all what happened. Self-righteousness ato himo sa palingon without Christ. Tungod kay nahigugma ta sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Diyos na may